Di ba dali ra kayo? Gulam man na to nga mangga. Oh, mana guys, may process Mana guys, wala man na video ay paglunod sa mga kuan. Pag-process, ana na lang human na dayon. Muna na ang ato ang gulaman with mangga. Tapioca. Tapioca day, manggang tapioca nga buhat na ni Bernadette. Anak ni Timmy Toklis. Pelapel, anak ni Timmy Toklis. Diba guys, daghan pa kayong sobra nga gulaman pero ato ang vegetable salad. Salad. Dili sila mga una ni ako matagbaw ni ani. Ako ray matagbaw ani. Kay di man sila mga on. Okay, 19 na ta. Oo, kay 90. Aw ako day kuno kay 90 na. Wa siya ilabot kay 115. 20 ay? 20 day. Ay sabay ang karsin day pay. Dapat ikam-kam ka ani. Mamahaw na ta guys. Luto na ato ang kuan. Nilapuan nga albati o guy. Good morning guys. Mamahaw na ta guys. Luto na ni siya. Ato ni sinundugan sa Facebook ba nga ingani ba't tinibuok. Lamig. Lahi na. Atong sausawan na ilaghan kay lamas. Mo niluto nga tinapulan sa ako pang amahan. Yung pagkatrabaho tinapulan. Tinapulan yung tinuod kayo. Lahat gura. Tumilongod, ato ang pansit. Atong subak sa pansit guys. Magpansit punta kay para taas na kinamuhi. Itong sagol. Mura na. Unya, ang atong gamiton nga pansit. Kanira, fresh Mickey. Itong ilongod, ato ang pansit. Luto na color orange, dili man daw siya yellow ay orange na. Luto na ato ang green nga naog mga cheese ay. Luto na guys, guwapa na atong buhat, ikaduhan na natong buhat.